Glory. And aton po, padayon na aton series, Adi, gusto ko ini, parang pirmila ako gutom na magbasa sa ni. Kaya bagay nang pasta. El Real Cristiano, di ba? Italian ang dating, Italian. And as I was praying, I was meditating, sabi ni Pastor Jet, magano, ikaw ang mag-preach. Sabi ko, I am the servant. I am God's servant, kaya wara akong mahimo. As I was meditating, I remember this Pinoy na story. Maaram kita sa mga Pinoy na story, ano. Isang hapon, si Buknoy, nakatindog sa inusan na tindahan. Kung kaon sin bawang, aram nyo na yun bawang? Buy bawang? Dili gali bawang. Buy bawang, nagkakaon-kaon siya. Tapos, mintras nagkakaon-kaon siya, sabi niya, laki ni aton panahon, ano, maiwat na kayo. Dili mo na makikilala ang mga tao. May mga lalaki na dili guwapo, pero igwaman sin mga guwapo na dili lalaki. Sabi niya, igwasin mga maganda, ay ang mga igon mga babae na dili maganda, pero igwaman sin mga maganda na dili babae. Sabi niya, dili na naton lalaki maintindihan, ano aton palibot niyan. Tataon, may naglabas hali sa, ano, sa balay, pakadi sa kamino. Sabi niya, kita ay na. Dili ko aram, lalaki ina o babae. Biglang sumabatan, di sa sulod sa tindahan. Sabi niya, lalaki ina kag anak ko ina. Sabi, ay, paglingi niya, naka-curlers, tapos naka-duster. Sabi, ma'am, pasensya po. Anak mo, ikaw galian, Iloy? Sabi niya, dili, ako ang ama. Kung kaupod ta ang mga dili Kristiyano, obvious ba na Kristiyano kita? Obvious ba na kita ang Kristiyano? Igoban kaibahan. Kay base dili. Kaya amoy ni naton issue, amoy po ni naton topic na sino ba talaga, kag nano talaga ang tunay na Kristiyano? Kay pwede gali na managclaim na Christian, pero pwede magiging professing Christian, kag pwede practicing Christian. Kag amo pinin na learn naton sa nag-agi na Domingo, di ba? Kitao naton ang kaibahan. Ano man kaibahan sa naduha? Kaigo man talaga si nag-claim na Christian kami. Nabati ina niyo na, ina, Christian ina. Kaya ano ka nasabi mo? Ada ina nagasimba dida. So bagan ang Kristiyano, gin-equate kunhain na simbahan. Tama? Kunhain na simbahan, dili kay kunano ang buhay. Ang Christianity na adi sa Biblia, dili kay kunhain sinda nagatiripon, kundili sino ang nagatiripon. Nakikita ang buhay. Nakikita ang buhay ang kaibahan. Ina Kristiyano ina. Kay nakikita ko talaga ang kaibahan sa buhay. Kaya nga ni every time we go to church and out on prayer, Lord, I don't just want to be informed. I want to be transformed. Tama? Na dili lang kita mai-inform, dili lang kita ma-educate, kundili matatransform ang aton buhay. So, nano ang practicing Christian? Nano naton makikita? Number one, they are cleansed by the blood. Aram naton ina, naging patawad ng aton tanan ng mga kasalanan. Tama ba? Sigurado ba ka mo sana? Naging patawad ng aton mga sala? Kag-usad na pambihiran na barita para sa aton na ang aton mga kasalanan, ginpatawad na, ang tuna kasadto pa, dili lang ang jutay, kundili pati mga daragkugag, hasta na ang aton, wara panganit na aton na himo, ginpatawad na inasan Diyos. In other words, na kita na mga Kristiyano, mga pinatawad na ng mga tao, ginlinisa na ni Jesus Christ. Pangduha, they continue in the light. Okay? Nagalakat na dida sa kapawa, wara na sa dulom. Maaram ba ka mo na wara talaga sin dulom? Di ba igwasin light kag darkness? Pero maaram ba kita na wara talaga sin darkness? Nagkaigwalan darkness dahil wara sin light. Maaram ka mo sana? Dahil wara sin light, kaya igwasin dulom. Wara man sa tindahan nga ni sin mabakal na, pabakla man akong dulom. Wara man. Pabakla akong ilaw. Igwasin light. Kung wara ang light, ada nag-exist ang dulom. Ang Kristiyano nagalakat na ada sa kapawa, minsan natitisod, minsan ginakapoy, pero nagapadayon paglakat. Dida talaga sa kapawa. Amoy na mga Kristiyano. Kag, they confess their sin to the Lord. Dili ginatago. Reminder po ni sa aton, ang mga sala na ginatago, bagan ginakontrol ta ano?
kumbaga sa baho, ginakontrol ta na dili malabas ang baho. But remember this, ang sala na ginatago, nagadako. Kag sanjutay pa, ginakontrol mo, pero nagadako ina, siya na ang nagakontrol sa imo. Kaya ayaw pagtagoa, i-confess mo na. O, sabihin mo katakin, para ayaw lang kaurit. Ay, kumpisal mo na. Okay, para dili na madako. How about the professing Christian? And professing Christian, they habitually dwell in darkness. Anda sila naga, star, mahilig sila sa dulom, sa ilalim ng buwan. Aram niyo na yung nakanta? ada mahilig sila sa dulom. Kung ano mga ginahimo sa kadulman, amo inan mahilig talaga sila. Pero nagaklaim sila na Christian. Kung baga, Sunday adi sila, bagan mahayag, nagataasin kamot, naga praise the Lord, naga amen. Pero Mondays to Saturdays, iba na naman ang nagiging buhay. Bagay ng dual citizenship. Christian siya kung adi Sunday, pero kung adi na naman Monday pahato sa Saturday, iba na naman ang inda buhay. Kag, they ultimately defame God. Paunti-unti lang, pajutay-jutay. Bagan pahulog na minsan nag-istorya pa sinda sa Diyos, pero niyan, bagan ginapakaluhan, kag naiinsulto na ang Diyos sa inda buhay. Nawan akon hunga. Mapakanto ba yun ni sa langit ng mga professing Christian? Or kitaon mo anin imo katakin, professing ina or practicing? Are you practicing or professing Christian? Kung professing Christian, mapakanto ba yun na sa langit? And professing Christian, ang pinaka-safe na sabat, ang Diyos lang maaram. Ang Diyos lang talagang maaram. Kag siya lang talagang maka-decide. Sana, mapakantubay na sa langit. Pero, igwa po sinduhan na posibilidad. Kagkikitaon tan aton sa diri. First possibility is this. Tuna pa lang, ina na person, wara talaga sin experience. Wara talaga sin tunay na relationship sa kan Jesus Christ. Ako po makatestify. Ako makatestify. Dahil natawa ako, ada na ako, natawa sa pamilya na ada permis sa church. Ada, nagkakanto sa simbahan, duruminggo na. Duruminggo talaga, oro stricto na. Pakanto sa simbahan. But only in 1983, na nagbaton talaga ako sa Diyos. And gusto sabihin, maskin jutay pa ako na ada na sa simbahan, pero wara ako nagbaton sa kan Jesus Christ, mas kung namatay ako before 1983, I'll be in hell. Pero ada pa kami sa simbahan? Yes. Pero wara ako sa personal relationship. Amo yun ang first possibility. Ang second possibility is, maybe igwas siya sin tunay na relationship with Jesus Christ, pero ada pa siya sa stage na dili niya aram na dapat gali mag-grow. Ada pa siya sa stage na, ay, huna ko amo na inang Kristiyano na buhay na makadto sa simbahan, mapakanta-kanta kita sinjutay, makimbot sinjutay, mga iroglasa na mauli na naman. Huna ko amo na ina. Ay, dili gali. Adumduman ko ini na mag-asawa na ma-celebrate na sa indasin 50th anniversary, wedding anniversary. Tapos 2 years pa sana, nag-prepare na sinda, sabi niya, babe, wedding ha, mga siguro, mga 75 or 80 years old na. Babe, wara pagkikita makakadto sin syudad. Sabi niya, an aton celebration, adto kita sa syudad ha. Kay wara pagkikita sin makakadto, adto sin dahi sa rayo na bukid. Tapos sabi niya, himuunta talaga ini na special, adto kita sa pinaka maganda na hotel. Sabi niya, san babae, sige, prepararan ta, 2 years and preparation, ninda. Tapos, pag-abot na sa adlaw, the day before, adto na sinda sa city. Sabi niya, sabi sa nasawa, babe, mag-ayos kita ha. Kay nabati ko baya sa radyo, na ini ng mga adi ko na sa city, nagapangluko. Sabi niya, ay, oo, ayusong tayo niya kay celebration pa nato niya, di ba? Sa pagkanto na sila, nakabot sila sa hotel, tapos nagpabook na sila, adto sila sa front desk. Nagbayad sila, sabi niya, mahal man gayon. Mahal ang binayadan nila. Tapos sabi sa front desk, adi po ang room boy, mabulig sa iyo, pagkanto sa iyo room. Pagkanto, lakat na sila. Taod-taod, sabi sa lalaki, sir, sinabihan niya ang room boy, bagan matuod man gayon na ina ng mga tao sa siyudad, nagapangluko. Sabi sa rumboy, sir, kay na ano?
Sabi niya, kita aha, dako san binayada namon, dugay-dugay kami sinagtipon, tapos adila kami ibutang sa nina room na jutay-jutay, wara man lang higdaan, dili namon aram kundiin kami magkarigo, kagwara pa sin bintana. Sabi san room boy, sir, elevator po ini. Adi pa kita sa elevator. Damo sin mga Kristiyano na ada pa sa elevator. Nadi, amo na ba ini? An amo na ini? Dili pa. Iyan na pagkada sa simbahan, magkanta kita, matuod na importante na, pero dili pa po inaamo ang tunay. Part ina san aton Kristiyano na buhay, pero dili po ina pa ang pinakatunay na Kristiyano na buhay. Kaya dapat kikitaon naton, kung ano gali, kag ano gali, anano gali ang pinaka-desire san Diyos pa sa aton. Kaya, sanina, hapon, ang challenge para sa aton, grow in the Lord. Dapat gali mag-grow. Okay? Pakisabi sa imo katakin. Tapikon mo lang, ay pag-grow in the Lord o i-encourage mo. O, di ba? Ang gusto sabihin, either practicing ka na, practicing Christian, or prophesying, maybe prophesying pa lang ang pagkita sa mga tao sa imo, dapat mag-decide ka na niyan, I must grow in the Lord. Kag an aton pag-grow, dili lang kay pirmi kita na adi sa church. Dili lang ina. Kung dili, igwasin kikitaon. Kung baga, ano aton kikitaon yan? Yan. Sabi di day, 1 John 3:9, those who have been born into God's family do not make a practice of sinning because God's life is in them. So they can't keep on sinning because they are children of God. So nano kay dapat kita mag-grow? Kailangan gali na mag-grow talaga. Kag normal na mag-grow dahil adi ang buhay sa Diyos sa aton. God's life is in them. Ang buhay sa Diyos adi sa aton. As long as there is life, there is growth. Mag-grow talaga ina. Kag dapat mag-grow kay adi ang buhay sa Diyos sa aton. So aton kikitaon yan, panuhon ko maintindihan, paano ko maaraman na nag-grow talaga ako? Basi wara. Base sa isip ko lang na nag-grow, pero wara man gayon. Panuhon natin inapagkita. O, adi. Adi ang AAA battery. AAA. Ini na mga vital signs. Sa emergency, sa hospital, sa ER, di ba? Ganun may mga maaksidente, may dararuhon dida. Kikitaon na hanay na ng mga vital signs. Halimbawa, kung may na-disgrasya halimbawa, pagsulod sa na sa hospital, nanon kikitaon? Nanon na mga vital signs ang kikitaon? Wallet ang una, di ba? Kikitaon nina kay sabi, kung warain ang kwarta, patay na ina. Kay dili ginabaton sa hospital daw kung waran kwarta. Patay na. Di ba? May pulso ba? O di? Kikitaon na kung buhay pa. Kaya ada, di natong kikitaon, igwa pa talaga sin buhay. Kita. Kag makita niya ang mga vital signs na ini, actions, attitudes, affection, amo po ini na mga vital signs dyan. Ang aton kikitaon, nagahiwag pa ba ini? Ting, ting, ting. Or patay na. Or wara na. Okay? Usad-usadun ta ini. Basahon ta hanay po ang adi di sa 1 John chapter 2, verses 1 to 11. Okay? Babasahon ko lang daritso ha. My dear children, I write this to you so that you will not sin. But if anybody does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous one. He is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. We know that we have come to know him if we keep his commands. Whoever says, I know him, but does not do what he commands, is a liar. Liar. And the truth is not in that person. But if anyone obeys his word, love for God is truly made complete in them. This is how we know we are in him. Whoever claims to live in him must live as Jesus did. Dear friends, I'm not writing you a new command, but an old one which you have heard since the beginning. This old command is the message you have heard. Yet I am writing you a new command. Its truth is seen in him and in you, because the darkness is passing and the true light is already shining. Anyone who claims to be in the light but hates a brother or sister is still in
darkness. Anyone who loves their brother and sister lives in the light, and there is nothing in them to make them stumble. Verse 11, but anyone who hates a brother or sister is in the darkness and walks around in the darkness. They do not know where they are going because the darkness has blinded them. So kikitaon ta ini based ni na passage na ginbasa ta pa lang an aton mga vital signs. Importante po ini kun nagamove pa ba ini na mga vital signs sa aton mga buhay. So number one, an actions. Actions dili an action kun naga kung nagakanta, nagataas ba ini sa gamot, nagaklap, dili po ina ng mga action. Dili ina. Naano na mga action gali ini? In action is about a practical assessment of our walk with God and aton paglakat dida sa Diyos. And it's about our attitude, about our appetite towards sin or for sin. An aton ba kaila sa sala? Remember, before kita na nagbaton sa kan Jesus Christ, ang aton appetite para sa sala ay grabe man talaga. Matuod na o dili? Diba? Ang aton kaila sa sala, grabe bagay nan pagainan gusto tala pirmi magkaunsin lechon bagan nagaturo ang aton laway bagan irog sana. Okay? So, amo pa inan aton past na buhay. Nyan, kung aton kikitaon, before we came to know Jesus Christ, ang aton mga pangaran, adi sa kumbaga sa listahan sa demonyo sa ni Satanas. Adi nakapanglista? Tanan, nakalista ina. But pagbato naton sa kan Jesus Christ, amo ni pinakamaganda na balita. Pagbato naton sa kan Jesus Christ, si Jesus Christ mismo ang naghatag sin release order para ilabas ka na hali sa nila mga listahan. Tinanggal ni mo ngaran kag indeclare ni Jesus Christ ani mo First Independence Day. Hali san aton dati na amo. Kag ginbutang na kita adi sa pamilya sa Diyos. Malipay baka masana o dili pa. Amoy nang ginhimo sa Diyos sa aton, kag san pagkahimo sana, binutang kita niya sana na victorious position. Adi na kita sana na victorious position. In other words, we will not be working to be victorious. Otron ko ina. Dili po ang aton na maghikahos na parang himuon ta kunanon aton makaya para magiging victorious. We are already victorious. Adi na kita sana na posisyon. Ang ginahimo ni Satanas na iduduso kita halion sana na posisyon. Kaya adi ang aton fight. Adi ang aton gira didi. Okay? So, we are already victorious. Ginhimo na ina ni Jesus Christ para sa aton. Kag dapat naton ina pasalamatan. Dili man lang kita nagapalakpak kusa sana nasan ginhimo sa Dios sa aton. Pwede naton palakpakan ang Dios. Kay hinimo niya ina para talaga sa aton. Pero ano nga amoy ni? Magkasala pa ba kita? Sanay na si Mana sinyo sa iyo ang nagkasala. Ninang nagkasala ka this week, ikaw la talaga. An iba wara. Pwede na inisinda kuhaon sa Diyos niyan. Kaya wala naga. Magkasala kita, magkasala talaga kita. Pero adi po ang good news na para sa aton. Adi ha, ipakita tayo ni. Kaya para mas maintindihan ta. My dear children, I write this to you so that you will not sin. Ang gusto sabihin ni John, na dili na kita mabuhay dida sa sala. Magkasala kita, pero igwasin dako na kaibahan ang nabuhay dida sa sala kag ang magkasala. Gin-illustrate ko gayon na dito sa dako, kaya ito kami sa dagat, ina nagasakay ka baga sinlansya? Nagasakay ka sinlansya, minsan kung darag ko ang balod, nababasa kita. Tama? Okay lang ina na nababasa kita na nagasakay sinlansya, pero dako ina sin kaibahan kung nagalangoy ka sa dagat. Nababasa ka sa dagat, kag sa nagalangoy sa dagat, ako dako ina nakaibahan. Kag amo po ina naton buhay na, wara kita nagalangoy na dida sa sala. Nagabiyahi kita na nagasunod sa Ginoo, minsan nababasa kita. Nano ni himo unta ko nababasa, malukso na ako sa dagat, balik na naman ako kay nagkasala. Dili, magkarigo ka naman, kag magliwan. Tama, dili kay malukso na agad ako. Kung baga, kung sa pagkaon pa, wara ko nakakaon kag ayna, dili na ako makaon sa nina semana. Dili,
Bawion ta, bawion ko niya na gabi. Makakaon ako sinungod-ungod, kaya wala ko nakakaon kagay na. Tama? So, sabi ni John, na dili kita magkasala, kag kun magkasala kita. Okay? Kun magkasala kita. Na ano natin himuon? Malukso sa tulay. No. Dili, parisa mo dito sa Lapu-Lapu, kung may mga depressed na mga tao, duha na B ang ginakantuan. Lapu-Lapu, duha na B. Bridge kag bar. Kung dili sa bridge, makakato sa bridge, malukso, mabigti. Kung dili, pakato sa bar. Amo ni nang duha na B na dalaganan. Dili sa aton dapat dili. Mga Kristiyano, kung magkasala man kita, ayaw pagtago, ayaw pagdalagan, balik pagkato sa Diyos. Bakit? Kanano? Kay Adi din na sabi, oh. Sabi didi, Adi, but if anybody does sin, kung magkasala, okay? Nanon kisabi? We have an advocate with the Father. Sino? Si Jesus Christ, the righteous one. Siya ang aton lawyer. Siya ang aton defender. Kagamo po inyo sa dabagay, sabi ko, grabe talaga nakamuot sa Diyos. Wara lang siya namatay dito sa cross, kundili niya nabuhay na siya, busy gihapon na niya buhay, na ano niya ginahimo? Siya na ato na abogado. Ang gusto sabihin, sa heaven, may korte. Sa korte, igwasin, akusado, may naga, akusar, may lawyer, kagigwasin, judge, ada may judge. Kung kitaon na aton buhay, every day, grabe na trabaho na ni Jesus Christ. Kaya pira kita ka million. Kaya adi ha, nanon ginahimo gali sa alin accuser. Oh. Revelation chapter 12 verse 10. Nanon ginahimo niya? For the accuser of our brothers and sisters who accuses them before our God, the judge. Katano? Once a year? Day and night. Ay, grabe ni na servisyo. Sobra pa ini sa funeraria. Day and night, ginaakusaran kita. An mas masadya pa ini, kung ako lang nausad, kapira ako iakusar sa usod lang adlaw. Trending pirmian akong ngaran. Kagan masadya, kung the same na sala, grabe na trending na, the same na person, the same sin in one day. Amin nun ginahimo ni Jesus Christ. Nanon iya ginahimo. So amin yung accusation. Nanon ginasabi ni Satan. Adi ha? Amin yung accusation. Oh, sabi ni Satanas, o adin mga Kristiyano, adin mga anak mo. Adi ha? An malala pa. O adin pastor mo. Amin mas grabe ano. O adin mga cell leaders. Adi ha? Gina-accuse niya. Sabi niya, look at him. Look at her. Amin yung iya buhay. Kag si Satanas kung nag-accuse, may ebidensya ina. Iguain ang mga pictures, kag videos. Ginadaray na makanto. Sabi ni Satanas sa Diyos, adi o, Ginoo, Exhibit A. Exhibit A. Adi ang photos, adi pictures. San Sunday, grabe pa ini natarangisan na ato dito sa simbahan. Pero pagka Lunes kag Martes, kunhain na naman ininanon ginaatupag. Tama? Kag adi ang picture, adi ang ebidensya. Kag, sabi niya, on the basis of your laws, that the wages of sin is death, I demand the death penalty. Matuod ba na? Yes, matuod din. Kaya naman sabi sa Romans 6:23, for the wages of sin is death. Ang Diyos na mismo nagsabi. Kaya igwasin right si Satanas na magsabi, dahil amoy nang ginasabi sa Nimulay, dapat mamatay inisya. Dapat mamatay si Chow. Dapat mamatay inisya. Pero naman sabi sa natong defender. Ang defender nagsabi, yes. Yes, Father. Oh, halimbawa, kanino ang ngaran na ni Butang Tadada? Kanchao. O, adi ha? Kitaan eh. Okay. Yes, Father. Chao did sin. Nagkasala magyod siya. Adin ebidensya, waran excuse. Nagkasala talaga siya. But on the basis of my shed blood on the cross of Calvary, I took the penalty for Chao's sin. Ginkuha ako ini. And became his atoning sacrifice. Therefore, I plead for the remission of Chow's sin. Ginaayo ko ang patawad sa sala ni Chow. Grabe ni natrabaho sa Diyos, ni Jesus Christ. Lalo na kung pabalik-balik, kag pero nakatuig mo yung naginahimo.
Tama? Grabe na ni, grabe na balik-balik ini na pagdepensa ni Jesus Christ aton. Kag sabi sa judge. Ang sabi niya, I don't care. O masabi siya na, tama na, grabe na ina ng mga tao, patayon mo na ina sila. Pero kita nanon ginsabi sa judge. By virtue of the blood shed on the cross of Calvary and the perfect atoning sacrifice of my son Jesus Christ, I declare, woo! Chow is forgiven of this sin. Case dismissed. Wara man la kamo nalipay sana. Kag dili ini theory, amo po ini ang kamatuodan sa aton buhay na hasta nyan, Jesus Christ is defending us before God. Grabe talaga. Kaya nga ni, minsan bagan mangluod, ano na sa masbati nyo na mangluod? Nagasungon kita sa Diyos? Ay, dili mo lang aram. Dili mo lang naintindihan. Mangsungon ka sa Diyos, masabi ang Diyos, aram mo ba ko na nun ginahimo, ginakarga-karga ko sa imo, oro adlaw? Grabe ina, kagdili po ini dapat magiging excuse na masabi kita, ay pambihira galin akong lawyer so pwede ako magparahimo nalasin sala kay grabe na akong lawyer. No. Kundili amo po yung tani ini magduso sa ato na magsabing, I love Jesus Christ and I will stop sinning. I will stop sinning. Kaya na no, dili lang siya defender. Kung dili, si Jesus Christ amo naghatag sa aton sin kusog para maka-fight, mag-grow kita sa aton victory over sin. Nadumduman ba niyo ang pag-cross sa Jordan River sa mga Israelites? Joshua chapter 3. Kung nabasa ina niyo, grabe ang baha, baga? Grabe ang baha. Kag sabi sa Diyos, ma-cross ka mo. Sabi sa mga Israelites, paano naman pagtabok sa nagrabe, kusog-kusog ang baha? Sabi niya, magtama ka mo sa ano? Sa, anong tawag, suba, magtama ka mo sa tubig. Kasano naghubas ang tubig para makatabok sinda? Sa dida na nagtamak sinda sa tubig. Pwede kong tani na magsabi sinda na, Lord, pwede ba napahubason mo man anay ang tubig bago kami malakat? Sabi sa Diyos, dili, magtama ka, maglakat ka na maskin kusog pang tubig kag maghubas ang dagat. Amo po yun sa mga sekreto na dapat natin maraman. When it comes to our fights against sin, dili na kita magparain na po na, Lord, buligi po ako sa din akong sala na ma-overcome ko ini. Sabi sa Diyos, ginbuligan ta na ikaw. Dako-dako na ang bulig ko para sa imo. You are equipped na. Ang gusto ko na himuon mo na ikaw na ang magtamak. Ang gusto sabihin, ikaw na maghimo sin action, and here's the truth that I want all of us to understand. Sa dida na maghimo kita sin choice, saying no to sin, God's power will be released for you. Ada dida ang pwersa. Sa dida na magsabi ka na, habo na ako maghimo sa ni. Ada dida mapasok ang bultahe sa Diyos. Ada dida ang power para na mag-empower sa imo na kaya mang gayon. Dahil nag-decide ka. Pero kung dili ka mag-design mo, Lord, buligi man ako. Nagkasala ka naman, wara agad ako buligi sa Diyos. Dili ka ang ginahulat sa Diyos na ikaw na ang magtamak. Kung baga sa pagdadrive, kasano magtuna pag-flow ang gas? Kasano? Pag-inkod mo tapos nag-pray, nag-flow na ang gas? O magtamak ka sa accelerator? Magtama ka sa accelerator, kag amo ma-flow ang gas. Amo po inin sa aton buhay. Pag overcome ta sa ninasala, kinahanglan magtama kita sa accelerator. Kita mauna, mag-decide ka na. So igwabasin mga sala sa buhay niyan na kasantong pagad ini, dili ko ini na-overcome. Amo po ini ang pag-test niyan, nag-grow ba kita sa ni? San aton action towards sin? An aton appetite. Every time na makita ta ini, dili ba kita nagalisang na, ah, di na naman ini. O nag-desire kita secretly na, sana maulit muli. Bagan may. O di ba? Kung bagay inanada pa may desire sa likod na aton isip nga, muling ibalik. Bagan baabalik? Ayaw na sana. Wara na sana. Kay you will be empowered by God as you walk, as you follow Him. Tama? Tama? Okay. So, dapat makita na natin na vital sign na
Nag-grow ba ako sanay? Makikita nato nina kung nag-grow kita. Kung makita tayo na namali, pero wara na challenge para sa imo. Bagay na linampasan ko na ina. Tapos na. Okay? Tapos na ako sana. Dili na ako naiila. Maybe igo naman sinda ko. Dako na challenge. Malampasan mo naman ina. Makikita mo na nag-grow kagali sana na area. Okay? So, on question, are we growing in our victory? Nag-grow ba kita? Dida sa aton victory. Number two. Yeah, ayun. Ade, gusto ko ini-emphasize. Na ang aton buhay, mag-grow sa nina area. Diin, ang aton choices, dapat wara na ang wrong sa choices ta. Hali kita sa buhay na nagapili sa right from wrong. Right or wrong na klase na pagpili. Dapat wara na kita maabot. Dapat dili na kita sana. Dapat mahali na kita sana na klase na buhay. Kag anaton pili na lang. Ahali na. Good, better, and best. Wara na ang wrong. Tanggal na ina sa listahan. Kung aramta na wrong, dapat X na ina. Tama? Anaton nalang pipilian. Ang good, better, kag best. Kung ano ang best, amoy na akong pipilian. Ang gusto sabihin, I'm growing na. Na-overcome ka na ina. Napagpili, lalo na na-involve and mali and wrong. Right? Number two, an attitude. Ini na attitude, kun an actions related to sin, an attitudes naman, an aton attitude ini, pakadto sa words ang Ginoo. Actually connected ini. The more we are obedient, pakadit sa words ng Ginoo, mas lalo na nagahirayo kita, na overcome naton ang aton mga sala kung nagasunod kita sa Diyos. So amo po yun aton attitude. A purposeful adjustment to obey the word of God. Purposeful, intentional, na magsunod talaga sa Diyos. So ang question para sa aton, are we growing in obedience? Nag-grow po ba naton obedience? Mga kabatanunan, o sa mga gusto ko sa nina church lagi kay mga batanon, bagan feeling ko man batanon na, kung makaupod ta ka mo, pambihiray na. Mga kabatanunan, ang aton ba obedience nag-grow? Nag-grow ba ang aton obedience dida saan Ginoo? Sabi din sa Psalm chapter 1 verse 1, aramta ini. Happy are those who reject the advice of evil people and who do not follow the example of sinners or join those who have no use for God. Instead, they find joy in obeying the law of the Lord and they study it day and night. Nano an inda joy? Wara na ninda kalipay kung ano an mali, kundili an kalipay na ninda ang pag-obey, ang pag-follow kung ano ang ginasabi sa Diyos. Ang way na naton kalipay na? Ang iba nagasabi, ay, kay Kristiyano na, wara na kitang kalipay. Wara na kunosin mga kasadya, na wara na sin, dili na chill-chill ang buhay. Ay, dapat dili, dapat baliktad. Amo ini ang pinakamaganda. Amo ini ang pinaka-exciting na buhay. Ang pagsunod sa kan Jesus Christ. Sabi niya, ang aton kalipay na, amo ang iya, word. Iguasin mga tao na sabi nila, ay, uro excited gan ako sa words ng Ginoo. Pero may ako nagabasa. Oh, ginabasa mo? Yes, ginaparabalik. Balik ko ini na istorya. Grabe man, gayon ang nangyayari di sa nina istorya. Maganda, ginadal mo ina. Oh, ginadal ko, ginparaadal ko ina. Ginkita ko pangani sa mga komentaris ko na nun ginsabi dida. Na-memorize mo? Ay, opo na gin-memorize ko ina. Naga-devotion ako. Naga-devotion ako sana. Ginsunod mo? Wara kita sana. Amo lang. Excited kita na nagabasa, excited kita na nagaadal. Ang problema, ang pagsunod. Kaigwasin mga bagay manggayon na malisod, sunodun. Tama? Mali. Madali ang pagsunod kung masayon. Tama? Pero sa Ginoo, sa Diyos, ina ng mga bagay na malisod, dapat masanay kita na magsunod. Amon ginasabi ko, pero misan ako na anak, si Zach, sabi ko, dapat masanay na magsunod kaysa masanay na mag-disobey. Kaya kung masanay ka na mag-disobey, grabe na, grabe ang mga rimalaso sa buhay na atubangan mo. Dapat masanay kita na magsunod. Malisod ba? Yes, malisod minsan. Pero dapat lang na magsunod talaga kita sa Diyos. Okay? Nanon sabi,
Noon sabi dito sa 1 John chapter 2, whoever says, I know him, but does not do what he commands is a... Oh, how many of us here are lawyers? Ano, liars? Ang gusto sabihin, kung nagasabi kita na aram ko ang Diyos, but we are not fulfilling, we are not obeying His commands, we are liars. Ay, masakit ina, mabugat ina, pero amo po ina ang matuod. Ang gusto sabihin, pwede gali kita na magsabi na aram ko siya. Kagduha po na bagay ang dapat natin maintindihan kung magsabi kita na aram ko siya o kilala ko siya. Kilala ko siya mentally. Kilala ko kung ano ang Diyos. Pero kilala ko ang Diyos experientially. Na na-experiensyahan ko siya. Kag panoy na mangyari, ma-experience po nato nina when we obey. Kun sunodon naton ang ginasabi sa Diyos sa aton. But if anyone obeys, okay, nanong gusto sa nasabi yun, continually, intentionally, na gina-obey ta ang Diyos. Kag amo po ini ang aton attitude pagkato sa words ng Ginoo. Nadili lang excited kina na magbitbit, na magbasa, but we are excited to obey. Whoever claims to live in Him must live as Jesus did. Pwede basahon natin yung itanahan? Ready? Read. Ah, kadali. Balik kong tanay. Ready? Read. Ah, kadali lang. Asan tanyo tayo? Ready? Read. Wow. Mabigat. Ina. Whoever claims to live in Him, are we living in Him? Wara na sin mag-rebook. Dahil mabugat ang sunod. Di ba? Kay, whoever claims to live in Him must live as Jesus did. Grabe na na-challenge. Kaya ang buhay sa Kristiyano, dili para sa mga duwag. Dili para sa mga lum-ing. Maranong ka mo kung anong lum-ing? And then mga hin-hin. Okay? Nanunan sa talawan. Nanunan. Duwag. Ha? Matalaw, oo. Dili, para ini sa mga maisog talaga. Na nagsabi na, I will follow Jesus Christ no matter what. Mataba ako maniwang, masunod ako sa iya. Okay? May ngipon or wara, masunod ako sa iya. Amo ini ang buhay san Kristiyano. Okay? Malipayan ni ba or mauritan ni ba, I will follow Him. Kay talagang amo po ini ang tama. Live like Jesus. Amo po ini. Now, nakakita na ka ba sinlapo-lapo inan halip pag sa dagat, buhay pa? O diba, kayo lang. Nakita niyo inan na isda, na pag baba na adin na sa takas, dili na automatic na patay na. Buhay pa yun na, diba? Nagabukaan baba? Diba, nag-irog na sana, ininiya hasang, nagabuka-buka pa yun na, kag nagaparakimbot-kimbot ang iya ikog, diba? Amo inan ginahimo niya, san ato pa sa dagat? The same ina na gestures, the same ina na buhay, na nagabukasan niya ba-aba, kaganiya hasang, kaganiya aniya ikog. Amo yun ang ginahimo sa nato pa sa dagat. Kag amo yun ang ginahimo niya na adi sa wara na siya sa dagat. Anho nga, nano kadugay na mabuhay siya na wara sa dagat. Madali lang na. Madali. Taod-taod patay na ina. Na wara sa dagat. Dahil wara siya i-design labas sa dagat. Dapat adto siya sa dagat. So, huibis, hali kami sa dako, no? Excited kami kay nakabot na an multi-cup, darako, na gina-pray dito sa dako. Ginsakyan na dahil namon pakanto sa PV Corpus, pakanto sa Esperanza, kayo ayo lang. Pag hali na naman sa Esperanza, pabalik na sa PV Corpus, ay bigla na lang na umudong kagdili na agad mag-andar. Sabi ko, kabaradli man sa nikag kaaralo. Di ba? Kay Adam, may mga sarakay pa, mga gwapo ang sakay mo, mga maganda ang sakay mo. Tapos umudong, kagdabo na gin mag-andar. Kaya ang ginhimo namon, ginpaguyon na nahinisipon mo ina, nahali sa before BB Corpus. Ginguyod na namon pa kadi sa Masbate. Alas 11 naghali dito, naabot kami dito, lampas alauna na, mga alas 2 na siguro ito. Adin din sa dako. Grabe kaiwat lagi maguyod. Pagkabuas, gindara ko sa shop. Ginkita aninda. Sir, base warain in gas. Pagkita aninda sa dashboard, full tank.
Kaya sabi niya, titising tangkason ta ni tangki sa ni. So ginbutang nito sa lifter and sa kiran, tapos ginpangtanggal dito sa ilaro para matanggal ang tangki. Sabi na sa ano, mekaniko, gamitan ta sa in lifter para mapatong ang tangki. Kaya base mahulog, kaya puno-puno nga ni sin gas. Sabi niya sa akin, sir, magdistansya ka, kaya base magpuswak ni, mababasa ka sa ano, sa gasolina. Nagdistansya man ako, hinahinay agad sinda. Adaw, paggalusan nila sabi, sir, wara manggalinin sulod. Waran gasolina? O, di ba ka baradli? Di ba ka baradli? Pero nano kay dili namon inaaram na wara gali sin sulod. Kaya naada sa dashboard, nagsabi full tank. Naada sa dashboard, full tank, pero wara gali sin sulod ang tanke. Now, listen to me carefully. Pwede gali ang mga buhay nato na Kristiyano na kung kikitaon kita, mga full tank. But, parehosan isda, kung wara talaga kita sa dagat, wara kita sa environment, sa obedience, posible na adi kita, active kita sa mga inano na mga activities sa church, pero ang matuod sana, we are empty. If we are not obeying the word. Dapat ada kita sa environment na nag-obey, nagasunod talaga kung anong ginasabi sa Diyos. Kag maaram ako na dili masayon ang pagsunod sa Diyos. Madali ba? Dili, kay igwasin ginasugo ang Diyos na dili madali, himuon, malisod. Pero pareho sa gym, nag-try ako sin gym kasadto, nagtuna ako sin 50 pounds, flat bench press. Pagtuna ko palang baga akong matangis, kabrubugat. Pero after 1 week, wow, okay na. Nagdagdag na naman ako, nagiging 70. Magan matangis ako sa kabugat, pero tataon, after 1 week, okay na naman. Hasta na nag-100, hasta na naglampas 100. Nga kung balikan ko ang 50, waran ang challenge, tama? Waran challenge. Dahil sinanay ko na akong sadiri na talagang just do it. Tama? Just do it. Masakit, mabugat, pero just do it. Halimbawa, sa mga kabatanunan, ang sabi sa Biblia, ayaw nga ni pakitrato sa mga dili Kristiyano. Ano kay kaibahan sa pagkita nyo? Masabi yung mga kabatanunan, ipanuhon man, pastor, kaya wara sa mga gwapo sa Soul Harvest. Wara ba? Wara sin mga maganda daw sa Soul Harvest. Grabe man ka mo. Di gayo, damo-damoy na dilal niyo nakikita. Tama? Personal naman na testimony. Personal ko na testimony. Kasi sa akong pamilya. Before, bilang pastor, nagasunod talaga kami sa area sa giving. Nagasunod kami sa tithes. Ginahatag talaga naman nina. Pero ang matuod sana, mabugat. Every time na maghatag ka, mabugati na dahil an amon budget, pirmi kami deficits in more than 10,000 a month. Pero dahil ada, klarado ang ginsugo sa Diyos, dapat ako maghatag. So naghatag kami. Pero sabi ko, after few years, sabi ko, nano kay dili naton i-accept and challenge sa Diyos, kag amo po talaga inin matuod. Actually, we are not giving. Every time we give our tithes and 10%, we are not giving. Dahil ang 10, sa Diyos ina, sa iya talaga ina, dili na sa akon. When we say, I give something, ang gusto sabihin, hali na sa akon. Ang 10%, sa iya ina, kaya dili ko pwede ihatag. Ibalik ko sa iya. We decided, sabi ko na, nano kay dili naton tumanon ang ginsabi sa Diyos, na maghatag talaga kita. Kaya from 10%, we grow up, kato sa 20%. Di ba mas mabugat na? Pero, masabi ako na, funny talaga ang Diyos. Funny ang Diyos. Kag matuon ang sabi sa Diyos, nasabi niya, testingan mo ako. Kag nangyari, paghatag namon. Di da nagtuna, sa naghatag pala kami 10%, ang matuon, wara kami savings? Kag wara nga ni kami bank account? Wara. Kay kulangan eh. Pero pagtuna na namon na naghatag, dili na namon makita ang blessings ng Diyos, na dili na namon maintindihan, kag dili namon aram, na diin ini naghali, kag igwanasin savings. Dili ka mo maghuram. Igwana? Kaya sabi ko, grabe ang Diyos, kung hihimuon mo malagayod, kung anoon ginsabi sa Diyos, talagang hihimuon man sa Diyos ang gusto niya.
blessing us is God's business. Obedience is our business. Sabi sa Diyos, himuon mo lang ani mo business, himuon ko na akong business. Kagdili naton mapipirli ang Diyos as far as giving is concerned. Kaya nano, He is perfectly faithful. Perfect na faithful ang Diyos. Kaya ayaw kahadlok sa pagtuman sa nano ang ginsabi sa Diyos sa aton. Kaya ang aton desire kong tani everyday is this, Lord Jesus, I desire to manifest you in my life today. How? Adi, I will do what you want me to do. I will say what you want me to say. Amulang, I'll go where you want me to go. I'll be what you want me to be. Kumbaga sa mga missionaries before, I will go wherever you want me to go. Whatever you feed me, I will swallow. Kung nanay pakaon mo sa akon, kaunon ko ina. Yan. Kag dapat amoy na. Purposeful, are we growing in obedience? So kung ato na inanahimo, nakasadto, malisod-lisod, pero ato na nahimo, ang gusto sabihin, we are growing. Tama? Kasadto laki. Dili ko ini mahihimo. Pero nyan, nahimo ko na. Kasadto kalisod-lisod sa ako na mag-tuan-tuan. Di ba? Mahirap mag-tuan-tuan. Pero nyan, nagtitrain na ako sin mag-tuan-tuan. O di ba? You are growing. Tama? Kasadto ikaw ang ginabisita, ginasundo, ginaasikaso sin mayo. Nyan, ikaw na ang nag-aasikaso. Meaning, you are growing. You are obeying. Tama? Kasadto mahirap sa imo ang paghatag niyan, ikaw na ang nag-challenge sa iba na maghatag man. That means you are growing. Okay? Are we growing in our obedience? Kang makikita ina sa aton mga balay, mga kabataan, na mag-obey sa aton parents. Kung kasadto, dili masyado kita nag-obey. Niyan, nano na? Dapat mas obedient kita. Na dili pangani ginasugo, ginahimo na. Yan, amoy na. Nano kayan isugo sa akong parents? Bantayan mo na. Ah, ini masugo gan ini na malaba. Unahan ko na. O, di ba? Nagalaba ka na. Oh, grabe nin, anak ko ha. O, di ba? Matansya mo na mga kanto naman, masugo ini. Masugo ini na magluto ako. Unahan ko na. O, di ba? Ginunahan ko na. You are growing in your obedience. Wara ka na maghulat na sasabihin pa. Pero, ginaunahan mo na. Tama? We are growing in our obedience. And number three, an aton affection. Ayan, pambihira po ini. Sabi ni John, dear friends, I am not writing you a new command, but an old one which you have had since the beginning. This old command is the message you have heard. Nano po ini na command? Ano na command? Adi nakasurat didi. We know that we have come to know Him if we obey His commands. Okay? Nakilala ta siya kung nagatuman kita sa iya command. Pero nano po ini na command na ginasabi didi? Sabi niya, I am not writing you a new command, but an old one. Ang gusto sabihin, na aram na niyo ini, pero ibalik ko ini sa iba na napaagi, sa iba na na klase na pagsabi sin command, which you have had since the beginning. This old command is the message you have heard. Ang ginasabi ni John, I'm not giving you something you've never heard of before. Kundili, it's new to you. It's not new to you. You've heard this from the beginning when you heard the gospel. So, nano ini na command? Ang ini na command, nano ina? Love your neighbor as yourself. Amo inin bati tana, aram tana. Oh, question. Madali ba ang magkamuot sin katakin? Pira didi sa iyo, kontra niyo ang katakin or kamo ang kontra sa niyo katakin? May mga kontra kamo na katakin? Ha? O igwa si ate mo gayon. Okay. Matuod ina, matuod po ina. Minsan, kagaan mas masakit, diliin na ng mga katakin mo na balay. Ang mas malisod, dilin ang katakin mo sin balay. Ang katakin mo paghigda. Amon mas malisod. Ang katakin mo paghigda, ang katakin mo sin kwarto, amon yung malisod-lisod. Kay kung halimbawa, may kontra ka na katakin mo sin balay, madali ka magdalagan sa balay mo. Pero kung nanimo kontra ada, sulod mismo sa nimo balay, di ka makanto. Amon yung mas malisod. Pero,
And gusto sa niya sabihin sa aton, madali ang pagkamuot, madali ang pagmahal. Sin mga tao na inan ginatawag na lovable? Di ba? Igwa sin mga tao na madali mo la gayon mahalin. Dali mo higugmaon dahil mga mabuot. Halimbawa, mga katarakin mo, no? Ina na naghahatag sinsura sa imo, tapos ginahatagan mo man sinsura, di ba? Mga birthdays ninda, naghahatag sinda sin cake, naghahatag ka man sin cake. Yun. Ina naghahali ka sa imo balay, ginasabi, pakibantay man tabi sa mga anak ko, madalaga na anak ko. O nagabantay man sinda, madali kamutan ina ng mga tao. Na makadto ka sa inda, pwede makiuram anak ko sin kwarta? 1 million lang? Tapos ginapaw. Oh, ginapahuram ka. Di mas madali kamot an ina na klase ng mga tao. But how about those people nga talagang mahirap mahalin? Ina na makita mo pala na inda anino. Nagapanindog nan imo barahibo maskin wara kan barahibo. Ayan. Oh, ina na mga tao na makita mo palang sira nan adlaw mo. Ah, di na naman ini. Mga burbastos ini. O di ba? Oh, sinilidi sa iyo ng mga may kataraki na nagapatugtog sin karaoke na makusog-kusog. Kag nagapatugtog sa mga panahon na maayo-ayo ang turog mo. O, di ba? Kaayo lang. Bagan masisira talagang imo adlaw na, adi, kaayo sa turog mo, mapatugtog sin kusog-kusog. Di ba ka baradli? Di ba? Yan. Kag amo po ini, ang gusto sabihin na sa ato na, ang aton affection bilang Kristiyano, dili lang hasta sa mga tao na lovable. Kung dili, naanong ginsabi niya? You have heard that it was said, love your neighbor and hate your enemy. Amuin in before. Pero niyan, sabi niya, but I tell you, love your, I love the unlovable. Amuin in iba. Amuin in kaibahan. Only Christians can do. To love the unlovable. Hate those who pray for those who persecute you. Sino ba siya yung naka-testing na naging persecute? Damo, nag-pray ka mo? Lord, mamatay na kung tani sinda. Amin na natong prayer? Dili, na nag-pray kita sa inda na i-bless sinda. Okay? Kag-usad po ina na marka na nag-grow kita, na ang nag-persecute, gina-bless ta sinda, gina-pray ta sinda, amoy niyan maganda. Sabi niya, that you may be children of your Father in heaven, He causes His Son to rise on the evil and the good, and He sends rain on the righteous and the unrighteous. And gusto sabihin, gin-bless ko tanan, Kristiyano o dili Kristiyano, may hangin. Di ba? Isipon ta nala, kung ang Kristiyano laan may hangin. Tagaan sa Ginoo sin hangin. Dili, may uran Kristiyano o dili. In short, I love everyone. I love everyone. Now, ano nga, are we ready to love them because God loves them? Kinamot ang sinda. Okay? So, halimbawa, makuha na ako din, ano, mudilo. Sino ba naman ngayon, mga lalaki din, mga ano? Ah, ini dua. Bro, kanina na. Kanina ka muna dua. Wara inin bayad. Kanina na. Okay, para mapaintindi ko lang si Mayo. Okay, adi. Mayo ni kami mga soltero. Mag-amigo ka mo, dili. Amigo, good, very good. Okay. Siya, anong pangaran mo? Randel. Anong pangaran mo? John Paul. Okay. Randel, John Paul. Kung tani, dili ako malimot. Si Randel, Kristiyano siya. Halimbawa, ako ang Diyos. Okay? Kilala niya ako kag namuot siya sa akon. Mag-amigo sinda ni John Paul. Aray, tama, John Paul. Dugay sinda na mag-amigo. Okay? Si Randel, nagparainila na sin dugay-dugay. Na binasted siya sin mga jutay, malang mga 40. 40 times na binasted siya. Pagka 41, sinagot siya. Grabe ang lipay, sabi niya, praise the Lord, kay grabe niya ampo nga ni. Okay? So nagkatrato sinda sin mga dugay-dugay, mga 3 weeks, halimbawa. 3 weeks, ang problema ang 4th week, sinda na magkatrato. San katrato niya? Sinulot niya ang katrato niya? Sabi ni Randel, sabi niya, anay, last chance ko na lang, pang 41, kinuha niya pa. Di grabe ang badli ni Randel sa kan, John Paul. Grabe ang urit niya. Every time na mag-pray siya, na kung tani, na mag-bless siya sa kan, John Paul, iba niya gina-pray.
Kay naurit siya every time na magkita, mag-agay si John Paul, naka-holding hands and iyak at rato ko sa top. Masakit-sakit. Ina, one day gin-confront siya sa Diyos. Sabi niya, Randel, patawadon mo na si ano, patawadon mo si John Paul. Sabi ni Randel, habo! Masakit-sakit. Kung tani, kung manok ko lang ang kinuha, okay lang ina. Kung cellphone ko lang kinuha, okay lang ina. Kinuha niya ang puso ko. O diba? Masakit ina, kinuha niya ang puso ko. Nano ina. Pero sabi sa Diyos sa'yo, listen to this. Sabi sa Diyos, okay. Anak ko nga sa'yo mo, padayon ka ba na maurit, mabadli sa tao na namutan ko? Dahil namutan sa Diyos si Jandel. Kaya na ako nung sa Emo Randel, padayon ka ba na maurit na mabadli sa kan John Paul na aram mo na namutan ko siya? Nanon sabat mo sana? Magpadayon ka na maurit? O mag-learn ka na mamuot? Mag-learn ka na mamuot sa kan John Paul dahil namutan ko siya. We love those people na ginakamutan sa Diyos. Kaya, sabi sa Diyos, kagdoon mo si Randy, si John Paul, kag masahion mo siya. O sige, masahion mo. Ada, ginamasads mo na. Okay, pamati, pamati sa mayo. Ginamasads mo siya, pero mintras nagamasads, ang kabadli sa, kayo pirpiton sa ulo sa niyo. O diba? Pero ginamasads mo siya. Okay, ginamasads mo. Ginahimo mo na, dili dahil gusto mo siya. Okay? Pamati sa mayo. Dili dahil gusto mo siya. Kag dili mo ginahanap ang smile niya, kay mas nababadli ka sa smile niya. Tama? Kung dili ang ginahanap mo, ang smile sa Diyos. Na nagasabi, Randel, that's my boy. I love you. I like that. So, ang imo kalipay, dili hali sa iya, kung dili hali dito sa iya, that's my boy. Keep doing it. Keep doing it. Alright? Oh, tama na. Thank you. Thank you. So, ang gusto sabihon, ang pagsabi sa Diyos sa ato na love even your enemies. Okay? Love you, even your enemies. Ang gusto sabihon, na dapat kita magiging lover. Kag sa dina na mangyari na we are lovers, dili kita nag-decide kung sino nan aton kamutan. Kung dili, tanan na mga maagian ta, makikita ninda na we are lovers. Halimbawa, adi, nagadara ako. Adi, ako maklaus. Perfume. Kung mabutang ako sa ninyong perfume, ay, baho, di ba? Nagapili ba ako kung sinong makabaho sa ni? Dili. Kung dili, tanan na akon maagihan na makapiki sa akon, makabaho sa na, ay, kabaho niya. O, di ba? Dili ako nag-decide na inilan piliyon ko kay medyo mabuot. Inilan piliyon ko kay nagapahuram sa akon minsan. Ah, diba? Inilan piliyon ko kay mabuo kay nagasmile siya sa akon. Dili. Kung dili, nakita mismo ang nagiging lover na maskin sin o mga pangit ang ugali o dili, nagiging lover kita. Kag Christian lang ang pwede makahimo sana. Christian lang ang makahimo sana. Kaya ano nga para sa ato niyan? Increase ban aton pag-overcome sa aton victory? Sa aton buhay? When it comes to sin, an aton appetite, pakadto sa sala, hinahinay po ba ina nawawara na at namamatay na? Or ada gihapon, grabe! We can pray. We can ask the Lord. Lord, tuna niyan, matamak na ako. Kag maaram ako na when I do it, kung mauna ako, mag-decide ako, your grace will overflow. Kagkakayanon ko na. How about our obedience? Are we growing in our obedience? Kitao naton. Kung ito na mga kasadto na, dili ko talaga kaya ina, pero hihimuon ko. Ay, kaya. Kaya gali. Igopasin mga masunod na mga malisod-lisod na. Kakayanin ko ini. Kaya gali. Pwede. How about our affection? Pareho bagihapon kita sa dati na kung sino lang ang aton likes, amon aton ginakadto, amon ginatahatagan taman sin mga maayo na pagtratar, or maskin sino dahil we are lovers.
Sabi sa Diyos, love even your enemies. And only the heart of real believers, amo ang may kakayahan na himuon ina. When you think of these three vital signs, hain po sa ni, ang talagang medyo problemado ka. Hain sa ni. Let's bow our heads, please. Dili ko aram kung hain ka sa ni, mga batanon, iba man. Ang mga may asawa, iba man. Ang mga experience na sa buhay, iba man. Ang iba siguro sa iyo, mga bago pa dito sa church, ang iba sa iyo, jutay pa lang ang experience. Ano ba ang experience ng Kristiyano na buhay? Iba man. Kung hain na nakita mo niya na inina vital sign dito ang medyo kinahanglan ko trabahuan, inin obedience, ang pagsunod sa Diyos, kaya dili ako masyado nagasunod. Tuna niyan. Mag-commit na ako na talagang magsunod. Kung anong ginasabi sa Diyos, kung anong ginasabi sa akon mga leaders, ihimuon ko na ina. Masanay na ako. Dili ko na huhulat to na magsugo sinda na akon mga parents, uunahan ko na sinda. Kung sa imo puso niyan, ang problema mo, ang imo affection pa kato sa iba ng mga tao, na siguro, base adi didi sa sulod, masabi ka na igwagad ako sindili na gugustuhan dila sa soul harvest. Yan. Pwede mo na himuon inha. Yan, pagkatapos ta, pwede mo siguro apikihan na maskin maglamano, tuna laanay, na ma-overcome mo. Hasta na makaaram kita, panahon talaga na magkamuot, panahon pag mahal ina ng mga tao na mga unlovable. Lord, thank you so much for your word. Salamat po kay dili mula kami ginpadumdum niyan, kung dili gin-educate mo kami. Panugali na mag-grow. Dili lang na mag-grow kami dahil adi kami didi sa church, kung dili na nagkadi kami didi sa church, kay we want to grow. Kag nag-grow na kami sa nina iba na mga areas, and we will not stop. Dili kami maudong dahil adi na kami sa nina position, kung dili na magpadayon kami na mag-learn. Magpadayon kami na mag-grow. Dahil ang imo surmato nagasabi na we are being transformed from glory to glory. Na padahan-dahan na ginabag-o mo, ginautro ang amon pag-ugali, ang amon lingwahe, ang amon appetite, ang amon buhay, ang amon reputation, ang amon pagkakilala sa iba ng mga tao sa amon, ginautro mo. Salamat Lord, kay grasya mo ini. Salamat po sa imo pasensya. Grabe talaga ang imo kamot pagpasensya sa amon. Thank you so much. Kag ini na ginahimo mo sa amon, kung tani magduso sa amon, kada usad sa amon, na magtadong sa amon buhay, ayuso na amon ini, dahil ang grasya mo sufficient para sa amon. Amon po ini nan pagampo namon sa ngaran ni Jesus. Amen. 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 Thank you.